What's up mga G? OG Dax lang pala. So magbinisdak sa koron kay wa pa may mirak sa comment section, wa kay pag comment man. Binisdak na lang kani lang kung magtinagalo gani. Kano mga G na ako risto yabang expensive. Pag ako si Papa. Kaya ako lampas kay maglugi ni karon. So time check no, alas 7 pa sa buntag. So dito mi sa obos dapit na maglugi ba. Hike kung kalingaw man hiking rada. Ano daw mag-hiking mo sa mga tiguwang kay mag-hiking sa mga tiguwang kay ang skits tuhod ba. Sa kadlaw mo ni ug madagi sa kadlaw ug lugi mayo. Ang kita mo ana. Kita mo ana. Di na ako Ako na lulo. Kita mo yung karaang warrior. Ano siya karaang warrior Kengkiang na. Mga resulta kana bitong inog tanduay ren kao ginamos anak Kengkiang. Imagine Bye. Nana na din semua mga G. Yawa na, kita ko maligyas oy. Nana na mga G. Manuroy isda. Da motor. Nay unsa tawag ana ba? Trumpang gagmay din naka-record na. Ni Japon, sila mi Japon mga G no, di sila mogamit og kuan kay. Aron kapoy magsagit, kay record lang nila. Manuroy din sila. Ano lang sa iyo? Gali ro na wa na mo kuan day mga G. Wala na mo ulan. Mana po dire mga G kay sinagitay na sila dire kay kapoy mag-istorya dool. Sinagitay pero magkasilabot gyapon ba. Pangag kung maayo. Sultan si kaog manok. Samo kay pag wakon kaog manok di unta ko mapangag. Layo pag gamay mo atuan ng Gino. So kanila mga Gino bali ang yuta sa kong lolo. Na dito dapita bali putol-putol na sila mga G, putol-putol. Pa kay lolo gyapon ni diri pa dili. Ato gyapon ni diri kay lolo dili. Kani. Dili. So night part sa kong lolo dito din ang sumpay, nanapod din ang sumpay nila. So putol-putol dili kuan. Pero pugo kabalong ano putol-putol basta putol-putol no. Dakom kay gi. Tupong lapaw na si usagbot utata. Lapaw na si mua. Ungwang taguan na, di yun makita. Daghay mangidit ani karong 14 dire utata. Nara ta karon mga Gino na bundakan mi ulan din karon. Saka-saka na pong adlaw. Di na sa butong ha. Lubi na siya mga G, lubi. Basta lang bunutan ni siya mga G. Bunutan so ang ibaliga lagi niya katurog yung lubi. Wa man nilabot ning kuan, wa man nilabot ning pangit. Matag na libang mga ani Kaya kindahan puro pita. Papa dito. South Pyro Bloods puro nakapula ba no? Subop. So nakatesting na ko sa ano mga Gino. So sa among balay sa una dito sa Iligan City.
nga na timingan gyud to siya di mga way agas ba. Way agas ba kaji so likos mo lang sa mong balay dito mga kaji bukid. So no choice ko mga kaji first time na ako to. High school days pa na ako to. Libang yung bukid. Then kuha na kung dahon saging laya kay wa may tubig man. Way agas libang mo na kay ko sandi ko nang punuan saging pinaana po. Grabe taong sirit mo igit mana yung muna wag. Nangina nga style ba experience bitang nga wag kag-expect nga maditabo dai no. Sumane kay mo tuyabang ano mo kita ngita mo hitay taal ni tawhan na. Then og gusto kay mo magsuro-suro sa orkita, pakyo mo single. Mo na siya pangita. Oh. Di na siya kuan mga jik, di na siya luthang. Kuhit na siya. Singa abi luthang ba? Tagasag luthang orkita day oy. Sumpay-sumpay man luthang. Makan di bunutan o katra lubi mo ibaligya nang bunot akan ang kuano anay labot anay lasa so kay tawag kong papa kay kuan ko niya harap itong tapok kay moabante naman gud sila mga di so tapok isa sa taas isa rin iniil ko nga kasi kay adlo kayo ligyas niya ta para batay anak na ibuhit dako na to char sa sagbo to tupong naman ako god isa luha tulo papa Papa. An. Mo lagi. Oh, kaopat. Mo man itudlo nimong role. Naslan to sa ubos ng gym. Then dito sa unahan, suba na to siya. Galagasak kung tingog sa suba. Opat rin tanan dere. Kaupat man ah. Kaupat gali. Oo ni mga kajino kay napapatwa nagdaan nila. Katagan mo ko sa mga putay ug sa ningguti. Bantayan mo na ako kay isa bali. Lima tanan ang pan guni kay kabot sa mga putay tudlo na ko niya. Sa dapit tong giwan nabunutan na dapitan so ako maapas kung dito ng papa kaya kaman tong dalana ani tapok ra ba taga training ani hindi siya ani dire mo siguro dito dire lagi tanong mo sa mga kajigod so nasudam kayo ba sa 30 ng edad kay dili ra ka makalimot ay sagbo tani taas pasta ko bakante ning lugar ari karong pizza 14 no Pebrero pwede mo mag-greet re oh dara suong duha sa halang mo unsa mo way makadisturbo ninyo yung dala na mong muskitero kay di awkward sa kanila ng sinilas na mong muskitero kay nagilamok kung lugar ito masunang giyo kanilang mata exercise so gawas agad si haring araw labong ganiha iya ay may panago kay bundakan may uwan tumoto mga kajino every 2 months
maglugi. So ang style mo gud sa mga kaji kay kuhit, dili kat-kat. Kuhit na siya, kuhiton. Mo to si Uncle Tata kang gingon nga siya gyud manguhitay sa namo. Sa una pa lang musukat pa sa una. Huwag sing narunggoy ko ba. Balay dito. Ay dalan mo eh. Ay balay dito. Amri ko maagid eh. Sinarunggoy ko ba. Takar tagagid dalan. Awards na ni. Basta dalan mo na ni. Basta mo na yung dalan na. Amok. Binsur mo na ni ng dalan na ni. Bawa ang dalan na ni Padong. Ako karon mga ka-G. Padong sa bahay. So, kani nga dalan. Naday ko yung remembrance diri mga ka-G. So, diri yung nga spot. Dara ko na-crash og motor. Dino, ako ba tigyasa ay. Ako din ang papa. So, papan ng lula kay. Ano dong biyaan ang suruli dito. Hakot mo doon sa kawartay. So, kanina mga ka-G. So, sa una palang daan, galugi sila lula. Painom na sila beer. Ana, marag palipas mga tao ba kayo tungod. Di ba lalim magkuhan. Di lalim muhi ito sa wala. Munang kana libre na isa case na beer. Di na po'y sanduway. May hatag na sa mga nanguhit, nanapok, sakot, skiruli, mix. So, na sila diri doon. Dili na punta kay handa niya kung say kuhanan nila. Naisagit na akong amahan. Kuya niya akong amahan kay once nga dugi ka kanang itong tahugon ka rin maglangay-langay ka. Masagit na yung kagway oras. Nawara. Isugo na akong pagumangko ng panhin. Nanako rin doon. Namura na na eh. Alas 11 na yung mga G. Ito na mi. So tingkaon na naman no. Iso po din mi mga po mi tao ya po mi. Ano ka? Umana. Mga G no. Sa katong nakita nyo katabi itong ang lad akong gikuan. Muna na sila karoon. So tanglad karon. Nala sila. Mga 40 na sila pupunuan. 40 na sila pupunuan. So aras lang papa kaya doon lang mas balay. Mama nang hagdaw, ngitag lubi. Papa la kuan wild boys. Sila mga wild boys. Doon lang mas balay. Ako pahulay na ako kay gikan pa man ko atong kalibunan. O gusto mo kuag butong la, ari mo dire panguha mo butong, pangaon mo kamoy kuanra, kamoy kuskus. Mama po ng trip po ni mama po ng mga Gino kay tanong mo. Aman to araw. So kani si mama po yung Black Mamba, nagadumot na rin yung Black Mamba. Mo tingala ko ng Black Mamba nga. Bula kay mahal may libok kapin noon. So ari-ara abot na ang mukha no. Mo palita sa lubi. So ako kakuan ganyan kuan. Ako naka-record ganyan sa pagpunito mga GK. Nalupat ang cellphone, ang gi-charge. Kung ibili ng balay ako ngadto ko kalibunan. Ay abot na tang kuan makuteg. Hakuto ng lubi. Tuwas la itong kalibunan. So sa mo gakiki ay sam ni sila nga sa gibelong gadali nga napay mga duha ka tiyan ko biyaan na ginahan mga tiyanak mga Gino kay ako muli pug kuman sa kong bahin makuha na kong bahin muli pug ko kay gawiting mabuta akong mag-ina dito sa kayo palito no magpa na siguro mag-chukstok ko baka naman
Kita-kits lang ta sa sunod mga Gia sa next vlog. So, okay. Ang mga uban na po ng mga trabahante kay bugnawan mong red horse. Inom sila. Then ako di ba ko kay kuha song bahin. Kuha na ko song bahin. Uli mo ko. Di mo mo inom man kay sabuan na ta. Kabalo na mo. Kita-kits lang sa sunod vlog mga G, no? OG Dax signing out. Peace!